Ayun na kay nag-live ko. Nag-live ka? Oo. Wala nga tayo, wala yung background nga sounds kay makuanta. Hello, good morning everyone. Shout out Pastor James from Richard Nel Namok. Okay, ako sa i-share mga Exona. So, basin matingala mo nga nag-live ko karon kay nag-live ko ganinang buntag sa iyo. Ang uban wala ka bantay, no? Nag-live ko karon Exon kay nalang ko i-verse nga akong i-share ninyo Exon niya. Someone asked me nga sukad daw nga nangalagad ko sa Ginoo. Sukad daw nga kana bitawng ning serve ko ni Lord unya ning response ko sa tawag sa Ginoo. Unsa daw ang unang bersikulo nga ming impact gid sa kinabuhi nako nga akong napamatud-an nga tinuod jud ang Ginoo. Ako nang tubagon karon Igsoon. So akong i-share this morning Igsoon kung unsa gyud ang pinakauna nga verse, Bible verse nga ning impact jud og maayo sa akong kinabuhi nga kana bitawng nakuan jud bitaw ko natandog unya napamatud-an ako nga tinuod. So ako nang i-share karon Igsoon. Ako lang ning gi-live Igsoon wa tay mga sound. Natas kusina Igsoon akong anak. No, kay mag-study daw sila dito nya diritas kusina, no. So ako sa ning i-share Igsoon kaning live na to kay aside nga akong i-share niyo akong top 1 number 1 favorite verse nako. Ako sad i-expound ngano unya unsa ka tinuod jud ni nga bersikulo Igsoon. Ako sa i-share sa akong personal account. So I want to encourage everyone nga ato sa ni i-share Igsoon kay dako sa ning impact labi na to those people nga gikapoy na kaayo mga maybe one of your friends in Facebook kapoy na kay silang kinabuhi bitaw kanang grabe lang struggle naglibog na gubot kaayo yang kinabuhi wa siya kay bag unsa iyang buhaton. So akong i-share nyo akong favorite verse akong kinaunhan nga bersikulo nga dako kay impact sa akong kinabuhi sa diyang naa ako sa kangit-ngit sa diyang naa ako sa akong mga struggle battle sa diyang naa ako sa akong depression before. So ako ning i-share ninyo Igsoon. But before that, ako sa i-share una sa akong personal account. Anyway, sa mga ning aden ako sa akong personal account nga James M. Dumanon. Pasensya na nga wala na ko ma-accept kay puno na Igsoon sa Facebook manggod is gilimitahan ra ta og 5,000, no. So mauna nga pasensya na, no, kayo. Again, ako sa ning i-share Igsoon niya. Pwede sad mo mag-type daw at followers at highlights at everyone para makabantay yung friends kay again akong balikon kani nga verse nga akong gipili nga maoy number 1 nga pilmiro nga na-encounter na ko nga dako kay impact sa akong kinabuhi. Posible ni nga makahatag po og comfort or impact sa mga friends ninyo. So I encourage everyone to share this atong live Igsoon. But before that, no, ako sa ning i-share Igsoon. Lahi ni siya nga live, no, dili ni pareha atong live ganina. Lahi ni siya nga say tawag na lahi ni siya nga mura og kanang kuan bitaw nato ng lahi ni sa nakasanayan nga gihimo nato. So mao ni akong i-share lang nako Igsoon ang favorite verse nako. The very moment nga murag pilmiro nako na encounter bitaw ang presence ni Lord. So ako sa ni i-share sa ako ang personal account Igsoon. Musta mo diha? So wala nakakita sa itong live ganang buntag, pwede mo reply Igsoon. So ako sa ning share. Wait. Then pwede sa ninyo i-mention yung mga higala na Igsoon or you can type at followers at highlights at everyone para makabantay sila. Mao ni bersikulo gid nga akong gikuptan Igsoon sa dihang na ako sa sitwasyon nga way paglaom. Okay, so ako nang na-share. Praise God. Shout out Bro Jumar da, ang tanaw eh. Okay. Sa dili pa na ako ni-share, aron medyo thrilling ba? I know some of us are so familiar with this verse kay siguro ang uban ninyo diha nga nagnaaw Igsoon usa ni sa paborito nga verse ninyo. Mao sa ni akong paborito. Nga akong i-share ninyo karong kabuntagon. Okay. So, mo shout out sa taga Maybe kay kuan pa man ta 42 viewers para mas daghan yung mga kita ba.
Praise God! Hallelujah! Shout out na ako ang mga brad na ako di along live kanunay brad. Shout out na ako si Brad Chip, Albert Sator, police captain sa Happy sa Kandihay Police Station. Oh, yeah, Kandihay. Okay, so again, lahi atong himuon karon igsoon. Ang akong himuon karong kabuntagon, akong i-share kaninyo ang akong top 1, number 1, my favorite verse igsoon nga ako jud makaingon nga mao ni pinakaunang bersikulo nga ning hatag og impact sa akong kinabuhi nga akong gipamatud-an nga gamhanan jud ning balaang kasulatan. Amen. Makmak balak pahamak. Shout out Pastor Sugo sa mayong pamatasan, mayong buntag from Batuan. Brother, may buntag sa diha. No? Salamat, salamat. Angel Martinez. Good morning, Pastor. Watching from Prosperidad, Agusan del Sur. May buntag. Sister, God bless. Thank you for watching. Pa-shout out, Pastor James, watching from Hong Kong, Ben Rose. Maying buntag sa sister, i-regard Miss Hong Kong, kabalo na kas testimony na mo. Akong asawa, ako nakita mi sa Hong Kong. Among anak, gianggaan, itchki, kay dito nabuntis, diha nabuntis akong asawa sa Hong Kong. Shout out to Sister Concepcion Castino, Kubashi. Salamat sa Diyos, naka-live ko. Sister, thank you kayo. Thank you. God bless. God bless. God bless. Kabalo na ka. Nakas akong prayer, no? Nakaabot dyan ka sa live na ko ganina, nawahi ka. Kaya sa'yo mo ko nag-live. Okay? So, tanan, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong adlaw kaninyong tanan. Okay? This morning, na ako i-share ninyo nga usa sa pinaka number 1 favorite verse nako nga ning hatag og impact igsoon sa akong kinabuhi nga nakaingon ko nga tinuod gyud ni kay ang uban igsoon, ang ubang mga tao diskalibutan, ang uban moingon sila nga ayaw mo basa og Biblia kay ang Biblia daw makabuang kadungog mo ana. Daghan kog disciple igsoon nga nagbata sila nga giingnan sila ayaw mo basa ng Biblia kay maglibog mo, di mo kasabot, makabuang na. So in other words, there are so many people right now, right here sa atong kalibutan karon igsoon or even sa ato ang silingan igsoon nga mao ni ilang mindset nga di sila pwede mo basa Biblia kay ang Biblia daw makabuang, maglibog ka, di ka kasabot, which is wrong. Why? Sa diyang ning basa kong Biblia igsoon ako yung pamatud-an ninyo nga gamhanan siya. Ang Biblia naghatag ang mga pulo nga akong nasuta, nakutlo sa balaang kasulatan ning hatag dakong impact sa akong kinabuhi. Maninungdan nga ningani ko. No? So ayaw mugtuan ang Biblia makabuang anong wa man ko nabuang nabuotan man ninon himaya sa Ginoo lang. Shout out. Good morning brother Rudin unsa man apelyido to? Katubag, okay? And Rosemary Tata Kaluyon sa Hagon. Morning. Okay, sister, thank you. And sa tanan nga mga kuanda no, mga subscribers na to ani nga page, shout out nyo tanan diha. Salamat sa inyong effort and ako nang gi-appreciate og maayo. Tanang mga star senders, tanan nga mga viewers, tanan, salamat kayo. No? Prayer jud ako ang kanunay jud ikabalos ninyo. Maayong buntag, Pastor. Shout out from Hinatuan, from Brother Gino Babaran. Again, shout out no from Hinatuan, Brother Gino Babaran. Okay. Praise God. Asam na dapita, Brad. And Sister Grace Fernan, God bless you more. God bless, igsoon. Good morning. Kitsa mo ni Algin Pretos. Okay, thank you for watching. Then, good morning, Pastor, from St. Bernard, Liti, Biani. Okay, so, okay. Shout out tayo, 208,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Shout out na ng mga kapulisan, nag-duty dia. Hey, namusong prayer. Okay, mga brad na ko diha, long live, brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Let's start. Okay. So, siguro ang uban nyo na nagtanaw, pareha taog number 1 nga favorite verse. Sukad nga nakabasa mo Biblia, mauna inyong pinaka bersikulo nga ning impact sa inyong kinabuhi. Abi nyo may igsoon mauni. Laylahi ta kasanatian, laylahi ta og pas igsoon. So, mausad ni ang akong favorite verse. And ang akong favorite verse igsoon, my top 1, number 1 favorite verse in the Bible, igsoon. And then, ako sang i-share nyo ang number 2, number 3, basta ang number 1, mauna igsoon. Kaya nahitabo ni nako, wailain kung dili kaning naasa. Ayaw some of the inmates, mga piniriso, usan, pinaka-paborito nila nga verse. Okay? Dara, akong favorite verse igsoon.
Nya mangutana mo kung ano pasabton sa dad mo. Okay? My number 1 favorite verse in the Bible is taken from the book of Matthew. Mao ni ang gingon ni Jesus, paborito kay ni nako kay nahitabo na ko ni. Matthew 11:28. Di ba? Nindot gani nga verse. Okay? Shout out Sister Grace Gracie Saldavia Mangmang, one of our subscriber. God bless, sister. Okay. Mauni akong usa ang pinaka top 1 paborito nga bersikulo. Okay? Kung basahon, Mateo 11:28. Dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Again, Mateo 11:28. Dool, ingon si Jesus, igsoon. Dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, mauni ang ako ang pinaka top 1 favorite verse in the Bible. Mateo 11:28. Dool kamo kanako kamong gikapuyan nabug-atan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Now, ngan mangutana mo nganong sa kadaghan nga verse sa Bible from Genesis to Revelation, kadaghang nindot nga mga basahon sa Biblia ison from Genesis to Revelation, pero nganong mauni ang akong number 1 favorite verse kaning Mateo 11:28. Mangutana mo kung nganong kana man pastor, nganong dili man katong John 3:16. No, mao gini akong favorite verse igsoon ngano man kay tagaan ta mo og rason una igsoon kabalo na mo nagbata ko nga Kristohanon. My parents, both of them mga naa sa simbahan, pastor o pastora. Unya kabalo na mo sa of course since nagbata ko nga naa sa pastor kids ba. Nya na ako sa Kristohanon nga pamilya, and then every morning nami devotional unya kada usa na mo nami mga verses unya mao lagi na no ngadto nagdagan akong kinabuhi so ning abot ko og 12 years old wa ko mag-expect nga ma-addict ko na involved ko sa illegal drugs when I was 12 years old. Nakatilaw ko og shabu sa UK ko nag-addict igsoon, and then pero ako igsoon nanabitay napugsan ako ba og mga binhi sa kamatuoran mura bitaw pulong sa Ginoo nanay mga seeds ba mga liso nanakoy mga nahibalang bersikulo no. So ang akong kinabuhi dito ko sa kangit-ngit kay bawa na mo no sa kumpas no na involved kog illegal nga droga, mga lain-laing bisyo, mga babay, mga tanan mga makadaot nga bisyo igsoon nganlin nyo tanan except lang sa ang wa na ko matilawi igsoon kana lang mangrip. Wa ko kasuway igsoon nga kanang minggamit og ecstasy, wa ko kasuway na injection, wa ko. Although nakakita ko sa akong mga kauban mag-inject sila pero di ko ginag-injection. Wa ko kasuway og cocaine, maura ng tulo, but tanan nga mga droga igsoon nakasinati ko. Nakakauban kog mga tawo nga grabe ka level sa ilang pagkakriminal, mga hitman, daghan kay kog mga higala nga kriminal, unya nakakauban ko nila. Pero wa ko ning apil o patay ha, kanang kuan lang. Yes, kriminal sa akong gibuhat kay namaligya ko. Daghan ko gayong mga gipangbunalan sa una, barumbado, maldito. Basta, ngit-ngit kay kung kinabuhi igsoon. And then, to make the long story short, why I choose this verse as my number 1 favorite verse in the Bible, kaning Matthew 11:28. Kay, sa panahon nga, katubitong na drug overdose na ko, matod pa nila misaka kung kabuhi igsoon nga. There are so many times, makitaan ko nila nga mag-istorya nga ako ra usa, mag-istorya, tubangan sa kahoy, mahadlok og anino. Basta mahadlok ko sa akong kagalingon. Unya, basta naglibog na ko. Unya, 3 times ko nag-attempt og suicide. Buhi ko. Unya, basta naay mga struggle na ko nga di ko kasabot igsoon. Gusto ko nga ako nang tapusan akong kinabuhi kay nagpasaan ko sa akong problema. Paminaw mo. Unya, sama sa akong gi-testimony ninyo nga usahay sa buntag makamata ko around 4 AM. Akong mami magampo na siya, maghilak. Grabing agulo og hinilak nga tungod nako kay ako salbahis nga anak kawatan sige lang pangawat aron isuyok og siya basta sige panungo balikaso na ko akong mga ginikanan igsoon nga na bitaw. So mao to nga sa mo nagingon lang nga in my darkest sa pinakangit-ngit nga parte sa akong kinabuhi igsoon. Naka-remind ko ni nga verse sa Matthew 11:28 nga mingon si Jesus, dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan nabug-atan sa inyong gipas-an sa inyong struggle sa inyong battles
Wa na mo kay bawog unsa yung angayng buhaton kay papahulayon ko kamo. So mura bitaw og sa kadugay nga panahon nga nahimo kong adik-adik almost more than 16 years in drug addiction. Inom sigarilyo, rugby, bulkasil, marijuana, gasolina, barnis, bisag unsa lang isong syrup. Tungod bitaw kay aside nga naay mga nag-ampo nako. Tungod siguro kay nga kuang kinabuhi, nagbata ko nga Kristohanon. Mura bitaw og napugsa na ko ba og mga Bible verses. So ming kalit og remind sa din ako nga verse igsoon. Although salbahis na ko kayo, hindi naman ko mutuo Ginoo. Unya na mga times galigsoon nga musuyop ko, ako pa nang hagdon og suyop ang Ginoo. Nuyop ta, anak bitaw basta sige kog pamalikas panungo. Grabe ang akong gibuhat igsoon is insulto at ubangan sa Ginoo. Labaw tanan sa akong mga ginikanan nga nagwali, ilado nga magwali, mga respetado, mga nindot og dungog ba sa among baryo, sa among lungsod. Pero ako may nagpakauwaw, nagugahugaw silang dungog. So, mao to. Katong time na struggle na kay ko, then kabaw na mo sa story nga ilaha kong giplanuhan nga dalhon og rehab, i-rehab ko kay mao na to, di na ako kasabot sa kong kagalingon nya. Even sa school, sa leksyon, di na ako kasabot ng hagis ko sa mga eskwelahan. So, mao na igsoon nga sa pinakangit-ngit sa nga parte sa akong kinabuhi nga para nako wala na ipaglaom, wala na ko'y padulngan, wala na ko'y taong saligan igsoon. No? Sa grabe nga tumang kalisdanan nga akong nabati, tumang kasakit kay ningon ako sa akong kagalingon nga ako nang gi-question ang kahitasan ba nga nganong natawo man ko aning kalibutan na nganong natawo kung adik-adik salbahis barumbado way respeto ginikanan daghan kog ngano mao tigsuon nga kani nga verse ya kaning Matthew 11:28 murag hingkalit lang bitaw og kuan sa akong mind. So mao ni nga ang suway ko ug dangop sa Ginoo kay nagingon man ang Matthew 11:28 ingon si Jesus nga duol kamo kanako kamong gikapuyan na no nabugatan sa inyong gipas-an kay papahulayon ta niya. So ning try ko no suway ko og surrender sa Ginoo kay mahadlok man ko i-rehab. Suway ko nga kapoy na kay ba tanan nga naano ko akong gitugyan sa Ginoo akong mga bisyo no mga babae pambuntisan ako sa unay igsoon. Basta daghan kayo akong gi-surrender sa Ginoo akong mga kabuang, kabarumbado nako, ka salbahis igsoon, kaputong init kay ulo igsoon. Actually dili na ko kaihap og pila na ka cellphone ang gipangbundak, gipangtadtad nako igsoon, masuko ko, maglagot ko labi nang basta lahi kay ko og behavior before nga wa pa koy Ginoo. Then all of a sudden murag gi-remind sa Holy Spirit kaning verse nga Matthew 11:28 bitaw. Duol kamo kanako, kamong gikapuyan, nabugatan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. So akong gisuway, no? Ming duol ko sa Ginoo, ming surrender ko sa Ginoo. Unya, indeed, tinuod nga, the moment we come to Jesus with a sincere heart, nga, ang atong kasing-kasing bitaw, maoy atong pasultion, it's not enough nga muampo ta, muhangyo ta sa Ginoo nga ba lang, pero atong kasing-kasing layo niya. Kanang yes, ning sulti atong ba nga maoy maupod ang pulong sa itong kasing-kasing. No? Ning duol ko sa Ginoo, nagpaubos ko, akong gikaon, akong garbo, ikso, ning surrender ko, akong gibarugan ni ang Mateo 11:28, basta mo duol ta niya, papahulayon ta niya. Kay kapoy na kay ko ikson, depression, grabe. Mao na ikson nga ning try kog duol, surrender siguro, grabing hilak na ko, luhod iksoon. Grabe, naluya ko, hinilak iksoon, sipon. Sipon og luha, nag-abot. And the next day, na-realize na ako nga tinuod jud siya. Matthew 11:28 tinuod jud siya nga giingon ni Jesus nga once mo surrender ta mo duol ta niya atong itugyan kaniya ang atong mga kabugat, ang atong gipas-an igsuon. Unsa man atong problema, mga struggles igsuon, unsa man atong mga battles bitaw atong itugyan sa Ginoo, ato siyang isurrender igsuon. Naadyoy kapahulayan. So mao to ang banggiitang adik-adik diri sa amuang baryo sa Tangaran, Clarin, Bohol, di jud ko mahuuwaw kay ang uban magduda na ko, ang uban moingon nga hinambog ra, pero gusto ko nga pamatud-an jud ug nay uban magduda, gusto ko moari mo diri ana bitaw kay di ko mahadlok igsoon kay ang hitabo na ko kaniadto ra na no. I love to share my testimony just to prove nga ang Ginoo nga akong gilagaran tinuod no. So mao to igsoon. No, ako mag-expect nga kani nga verse ya grabe nga ning impact sa akong kinabuhi. No, kani nga verse nga Mateo 11:28, duol kamo kanako, kang Hesus kamong gikapuyan, gibugatan sa inyong gipas-an, mga struggle ninyo, problema kay papahulayon ko kamo. So indeed ni impact siya, indeed tinuod yun.
Nganuman kay nahitabo na ako, no? Unexpectedly or surprisingly igsoon for more than 16 years in drug addiction nga nagapos ko sa linlaing makadaot nga bisyo. Sa akong kasalbahis, kabarumbado, igsoon, di ko mulakaw, way armas. Nawa tanan, no? Suddenly, all of a sudden, igsoon, giset free ko ni Lord. Unya, mao to, wala na ko gilahos o adto sa rehab. Wala na ko giagi o prisuhan. Nabago ko, igsoon. So, tinuod jud di ay ni nga verse. So, I choose this verse as my number one favorite verse kay nahitabo nako. No? Nahitabo ni nako. Duol kamong tanan, kamong gikapuyan, nabugatan, kay papahulayon ko kamo. Sa dahil ang akning duol ko ni Kristo, gisurrender na akong tanan, ang uban, magagayaga na ako. Unsa man, nakita ni mo, unsa may naong ni Kristo? No, God is Jesus, is Spirit, no? Ang Diyos is Spirito. Mauna nga, wa ko'y makita, but I could feel His presence, nga kusog kaayo. Nga grabe akong luha, nagkurog ko. Grabing shaking na ako, gisurrender akong tanan sa Ginoo. Unya, tinuod jud igsoon, ako mismo, I am the living testimony nga kana nga verse sa Mateo 11:28 tinuod siya kay ako mismo nahitabo na ako nga instantly igsoon wala ko miaging rehab, psychiatrist, doctor or unsa man diha prisuhan, gibag-o ko sa Ginoo. Tinuod jud nga naay kapulayan. So to all of the viewers this time, mao ni akong number one favorite verse kung nay nagtan-aw karon diri nga namoy mga struggle, namoy mga problema. Sige ra mo katawa-katawa diha, but sometimes ingana ko sa una na yung mga times nga sakit na kay kong gibati. Pero I choose to smile, no? Mura bitaw akong gi-force akong kagalingon nga mukatawa para sa akong mga barkada, sa akong mga higala, sa akong uyab. But deep in my heart, deep inside, grabe ang kaguba dahil sa akong kasing-kasing. Sometimes igsoon ingana ta, just to cover the pain bitaw, magsige tag smile all the time, but the truth is God knows our heart. Kabalo siya nga natay mga gipas-an, kabugat, mga problema, natay mga battles nga dili lalim, lisod kayo. Just be honest to God. Kaning verse igsoon Mateo 11:28 tinuod ni. Unsa man kabugat anyong struggle, anyong pagsulay diha, anyong gipas-an, yung problema, duula si Lord. Sangpita ang Ginoo, dangop sa Ginoo. Igsoon, nagpaabot ra siya nimo. Ingon siya sa Mateo 11:28, duol kamo kanako. Kamong tanan nga gikapuyan, gibugatan sa inyong gipas-an kay naay kapahulayan, naay rest, naay kabag-uhan igsoon, naay bag-ong kinabuhi kung muduol ta sa Dios nga buhi igsoon. Ang mga bugat kay nato karon magaana, tabangan tas Ginoo. Mao na igsoon ang rason nganong mao ni ang number one favorite verse nako kaning Mateo 11:28. Why? Because it happened to me. Nahitabo nako nga tinuod gud. Unsa man kabugat sa atong problema, kadagko sa atong gipas-an, atong gibati igsoon, grabe ang samad nato, lalom na kaayo. Pero sa diyang atong itugyan, isurrender sa Ginoo igsoon. Sa diyang mudangup ta, muduol ta sa Ginoo igsoon, uban sa kasing-kasing, mapainubsanon, madinawaton, unya atong angkunon, atong mga kapakyasan, ang atong mga shortcomings, atong angkunon nga natay mga pagkulang na ay kapahulayan sa Ginoo. Diha ko gikan. Diha ko gikan igsoon. Ang uban dili mo tuo pero diha na mao nay rason, no? Ang uban nagtuog nalahos ko rehab, wala nabag-og ko. Tungod sa Ginoo kay akong gisurrender, ako siyang giduol. Amen. So mao na igsoon nga. And after that sa nahitabos kong kinabuhi ang uban akurat na, no? Ako bitaw ning gi-share niyo usa sa ako ang maestra sa during my college days. Kabalo no, as you all know that I was a former criminology student. Speech man siguro to siya namo. Kalimot ko basta English niya. Bingadto gid siya sa simbahan, ning simba siya together with my best friend before during my criminology days. Simba siya, nag-video gid siya, tanaw siya. Naunsa naman si James nga banggiitang adik-adik mamaylo pa ni nako para suyop. Nagwali naman siya ning nas kong atubangan. There's so many people, a good friend of mine, mga police officer, mo tanaw sila nako, maingon sila. Bay, ugdi ko mo bukas akong mata. Kung mupiyong ko ba, di ko katuo nga ikaw na ang nag-istorya. A good friend of mine, police officer, hippie siya igsoon. Ingon siya nako nga, kung mupiyong ko sa akong mata bay, di ko katuo nga ikaw na nag-istorya, ang banggiitang adik-adik, salbahis. Karon musaysay na kasapulong sa Ginoo padayon, diba, no? So, ano man, di sana nagsugod igsoon sa kaning favorite verse nako. Mateo 11:28, nga muduo lang taniya. Musurrender, mudangop, naay kapahulayan, naay kabag-uhan.
no? Sa unsa man atong mga sitwasyon karon nga grabe ka bugat atong mga battles, problema sa pamilya, atong banang badlungon, atong asawa, broken family baka igsoon or unsa man, God will always make a way. Amen. Dili mahutdan og pamaagi ang Ginoo. Kita mahutdan tag paagi kay limited ra man ta, tawo ra man ta, pero si Lord never mahurot ang mga pamaagi sa Ginoo. He will always make a way for you as long as you will come to Him with a humble heart, with a sincere heart, igsoon. Naa ang Ginoo, buhi siya. Buhi siya, ug maoning karon nga buhi ko, nabag-o ko tungod niya. Dili tungod sa relihiyon nga nabag-o ko. Amen? Dili tungod sa pundok, sa grupo, nga nagdala kong simbahan, maoning nga sa kong simbahan. No! It's all about Jesus. Amen? Dili ka bag-o ang relihiyon. Daghang aktibo karon sa relihiyon, pero mga adik-adik, mga palahubog, mga naay kabit, badlungon, way silingan, hakog, ngilad ug batasan, pero aktibo og relihiyon. Walay sipyat og simba. Nagpamatuod lang na nga, dili relihiyon makabago kung dili si Kristo. As long as we come to Jesus, ingon siya sa Mateo 11:28, mao'y top 1, number 1 favorite verse nako. Mateo 11:28. Sa diyang muduol ta niya, mudangop ta niya, unsa pa kangit-ngit kang ngilad sa imong kinabuhi, bag-uhon ta sa Ginoo. Pasayloon ta sa Ginoo. Unsa pa ka barumbado, tarantado, ako igsoon, di lang paghambog, himaya sa Ginoo. Daghan kog disciple, mga kriminal. Na ako'y disciple igsoon nga natadtad ng bala sa lawas. Aw ang lawas sa bala. Buhi pangtod karon ning sunod sa Ginoo. Ako po'y usa sa gigamit sa Ginoo niya. So, bisag unsa ka ngit-ngit ka itom sa imong kinabuhi igsoon, once mo duol ta sa Ginoo, mo surrender ta sa Ginoo. Mangayo tagtabang sa Ginoo. Kinasing-kasing. Amen? Sigurado nga naay kapahulayan. That is why I choose this verse as my number 1 favorite verse. Mateo 11:28. Ingon si Jesus, dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan, gibug-atan sa inyong gipas-an, kay papahulayon ko kamo. Ug ako mismo makapamatuod nga kana nga bersikulo tinuod kay mauni na hitabo nako. Nakabaton ko karon og kapahulayan. Nakabaton ko karon og kabag-uhan. Kay sa panahon sa una igsoon, every time nga musuyop ko, nigsuyop na magsolo ko. Sige mo kog solo. Lord, last na ni. Suyop gyapon ko how many years nag-attempt ko og kabag-uhan pero di jud ko kaundang kay ako raman. Apan sa diyang akong gisurrender tanan sa Ginoo, akong giapil si Kristo sa akong kabag-uhan. Tinud-anay gyud nga nakabaton kog kabag-uhan. Ug mao na ni karon. Ang uban mga tanan pila na ka years pastor nga naundang sa Cebu, sigarilyo, inom, rugby, bulkasil, marijuana, gasolina, barnes, syrup. Pila na ka katuig nakaundang pastor, imposiblihan na nimo. Gusto mo mga tanan maigsoon, almost 13 years na kay. That was 2012 January and then hapit naman ta January, ini ka January 13 years na ko nga gawas nun nga naay kapahulayan sa presensya sa Ginoo. Pero wa pa ka apas igsoon kay more than 16 years man ko in drug addiction nga nagapos sa kaaway. Pero at least 13 years na, mag 13 years na ko nga gipahigawas sa Ginoo. Indeed, our God is a miracle working God. Amen. Naay kabag-uhan, kapahulayan sa dihang muduol ta ni Kristo igsoon. Amen. Mao na siya igsoon no nga rason nga nung mauni nga number 1 my number 1 favorite verse, Mateo 11:28. Amen. So, maura niya akong i-share nyo. The next time, maybe later, ako pong i-share ninyo ang number 2. Di ba? Aron dagan ta kayong mga kanon ba? No? Kanon na, bitaw ko nga. Ako kang i-share no, ang akong mga favorite verse since, ever since nga, ning duol ko sa Ginoo. No? Karon mauni ang number 1 favorite verse na to. Nako. Next, siguro, unya, igsoon, ako pong i-share nyo akong number 2. Amen? So, sa tanang mga viewers karon igsoon, yes, mao to akong favorite verse, number 1, Mateo 11:28. Kung nagtan-aw ka karon nga na kay mga struggle, na kay mga problema sa imong pamilya, tanan unsa man imong bugat karon, gitagu-taguan, gihambin, surrender na sa Ginoo. Duula ang Ginoo sa kinasingkasing with a sincere heart, kay naay kapahulayan, naay kabag-uhan, naay solusyon, naay kasulbaran ang imong gipas-an nga problema karon. The moment you invite Jesus in your situation instantly mausab, maayo, igsoon, na ay milagro. Amen. Kaya ang pulong sa Ginoo tinuod. Kanang ingon dia, ay mo basag Biblia, kaya ang Biblia makabuang anong wa man ko nabuang.
Nganong ang uban majority ning ingon nalahi na lagi na si James no. Sa una ang iyang i-deliver kay Shabu, karon i-deliver niya pulong na sa Ginoo. Sa una maong lang sige pamalikas karon hallelujah praise the Lord amen mga pangginoo man di ba? Ngano man lagi wa man ko nabuang. Siguro mahadlok sila mobasa og Biblia kay basin makaplagan nila ang kamatuoran. Ana ra no. So mao ni akong my number 1 favorite verse in the Bible nga naghatag og dakong impact una nga naghatag dakong impact sa akong kinabuhi. Sa daghang mga verses mao ni una. And my number 2 favorite verse ako ning i-share on niya. So mao ra na igsoon akong pagdasig. Keep safe everyone. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. I-share na igsoon. Nindot kay nga verse. Labi na kay mga friends nga nag-struggle. I-share igsoon. I-share or i-mention yung mga higala dre. Amen? So, see you next time. To God be all the glory.